O nasayod ko nga dili lang ako ang nagwali ang dinhi, daghan ang nagwali siguro ani mga igsoon. Apan gusto na ko ning ato ang preskuhon pagbalik ang ato ang pagsabot, no? Ang ato ang mga mensahe niini mga kaigsuonan ko, no? Dinhi makita sa Genesis chapter 25 verse 21, 22 ug hangtod sa 23 nga nagaingon, wala manganak ang asawa ni Isaac busa nagampo siya sa Ginoo. Gidungog sa Ginoo ang iyang pagampo ug nagmabdos si Rebeka. Sa naglinot-anay na ang kaluha sulod sa iyang tiyan, miingon si Rebeka, nganong ingon ani man ang nahitabo kanako, ug nagampo siya sa Ginoo aron sa pagpagisayod kung unsay angay niyang buhaton. Unya miingon ang Ginoo kaniya, duha ka nasod ang naanaa sa imong tiyan, manganak ka og duha ka katawhan ug magkontrahay, ang usa mahimong gamhanan kaysa usa ug ang magulang mahimong sulugoon sa manghod. So muna ato ang mensahe karon mga igsoon nga nahitabo karon nga mag-away ang mga igsoon tungod sa kabilin. Mag-away mga kaigsoonan ang mga magulang o mga managsuon tungod sa kabilin sa mga ginikanan. No, mauna nga may paning wa tay kabilin kay wa tay awayan. Og tataw kayo mga igsoon nga sa una pang panahon kini nagkahitabo ug dili pud imposible nga sa karon nga panahon daghan nga nahitabo ug mga Kristohanon pa ang uban, no, nga ang uban wala na nagtingganay, ang uban murag dili na lang igsuon. Unya mga Kristohanon tanan tungod na mga higalaw kay igsuonan sa kapirambot nga yuta nga giawayan, balay nga giawayan, sakyanan nga giawayan, mga kabilin mga higalaw kay igsuonan kuno sa Ginoo nga giawayan sa uban, no? Apan gusto na kong masabtan nato mga igsuonan nga kita man gud wala tay madala sa langit, no? Maintag natay madala sa langit nga ug naa kay kabilin nga 2 ka hektaryang yuta karon, maintag natay madala dito bisag isa ka kumkum yuta na lang. Wa gyud ta, no? So ato ang tun-an karon mga igsuon kung unsa di ay ang mga panghitabo sa kalibutan karon nga ngano ang mga Kristohanon karon maoy gitira gyud sa yawa. Number 1 kining pagbikil-bikil karon sa mga igsuon. Apan gusto na kong masabta na to karon nga kining tanan mga higalaw kay igsuonan dunay katuyuan ug kini kabubuton sa Dios nganong naingon ani ang mga paghitabo. So dinhi makita nato mga igsuonan kuno sa Ginoo, siguro karon ikaw manghud or magulang nag-away karon tungod sa kabtangan nga wa na moy tingganay. Unya ang delikado ra ba kay mga Kristohanon para ba, no? Igsuon mo sa imoingon ko nimo, sa wala pa ng yuta ninyo napalit, sa wala pa ng kabtangan ninyo gipalit, gideklara na sa Ginoo daan nga kamong duha mag-away gyud mo. Mag-away gyud mo unya. Ang akong pasabot ba nga kung naa na ta karon sa estado nga medyo bugat ang panahon sa pagbahin sa mga katigayunan, atong hinumduman mga kaigsuonan nga dili na maoy atong madala sa langit nga ato ang gipagandoy, no? Dili nato pabugatan kaayo mga kaigsuonan ang atong kasing-kasing sa mga butang nga nia sa kalibutan. Ngano man bisan pagpila ka hektarya ng yuta nga imong gihilakan, imong gisakitan pag-ayo, sultian ta ka pagkamatay nimo, lain ang mapanag-iyana. Siguro kanang umagad na nimo ang makapanag-iyana. Siguro ang kanang imong silingan mo na makapanag-iyana, no? Ang akong gusto karon mga kaigsuonan, ang ako ang pasabot sa inyo ha karon nga samtang ni ako karon sa radio, no, nagmensahe kada bitawng dili nato tagaan og kabugaton gyud kaayo mga kaigsuonan nga kanang magtinamnanay na lang gyud kawayan ba nga wa na tingganay tungod kay pinakamaot na sa mga magsuon nga mag-away ta tungod sa kabtangan nga kana bitaw bahalag mga impyerno kanang pamahala ba murang daghan kayong managsuon nga nagbikil karon usahay sundang ra hinungdan, usahay liso ra sa nangka ang hinungdan. Perting gamaya ra hinungdan makaigsuonan nga mao na hinungdan nga magtinamnanay gyud tagkawayan nga wa tay tingganay. Perting gamaya ra butang mga igsuon nga atong hinumduman nga dapat nga magkanang advance gani atong una-una mga Kristohanon man ta di ay dapat atong hinumduman mga igsuon nga mga Kristohanon dayta nga butang nga di nato dapat padak-on sa atong kinabuhi. Nga naman dugay nagutang nangalagad sa Ginoo.
dugay natang nagalagad sa Ginoo. Nganong di man nato kaya mga igsoon nga palabyon ang mga butang nga kaya ra ismailan. So makita nimo mga kaigsuonan nga kita karon nga nagapaminaw nga wa na ka nagtingog sa imong amahan, wa na ka nagtingog sa imong igsoon, dugay na nga panahon tungod lang sa yuta unya paampuon ra bata sa pulpito perti kuyawan na to wampo, no? Padaygon ta sa Ginoo, grabe ta mudaig pero ang kasing-kasing guba kayo tungod lang sa kabilin sa kalibutan nga butang nga di gyud malipay ang Ginoo. Dapat masabtan nato karon mga Kristohanon. Ikaw nga nagapaminaw karon dapat sabtan ni mga igsoon. Kung naa may instrumento nga nagbikil mo, siguro ang instrumento imong kuya, ang instrumento nga nahimo siyang dalo ug gihimo kang giargabyado kaniya. So tian ta ka igsoon, gituyo gyud na sa Ginoo kay para ma-process ang imong kasing-kasing mudaghan kasama kang Jacob. Ikaw pod karon mga igsoon ko na sa Ginoo. Siguro kung nakalayas ka sa inyong lugar, siguro na masahiro ra pud ka dito. Kung wa ka ning layas dito, siguro murag luoy pod ang panginabuhi. Pero kay ning abot ka sa dapit nga imong gilayasan karon, gumikan sa panagbingkil, gumikan sa wa kaganahi sa imuhang mga bayaw, sa imong igsoon, sa imong papa, kana siya kabubuton sa Ginoo aron matuman ang deklarasyon sa Ginoo nimo nga sa taguangkan pa ka sa imong inahan nga iya kang padatuon. Di makabudato dito sa alangan budato kadto sa bukid. Di makapwede magnegosyo dito nga silingan tulo ra ka buok. So ayaw nagkalain sa imuhang kahimtang karon nga naa ka nahimutang diha kay diha ka padatuon sa Ginoo. Ang importante lang dapat masabtan nimo karon kining panghitabo kabubuton na sa Ginoo. Kabubuton na sa Ginoo mao gid ay gusto sa Dios para ma-proclaim ang iyang proclamation nga padatuon ka mahitabo. Dugay manggod kaning dawat, dugay nimo nasabtan mo nang hangtod karon wala pa gyud ka madato. Ang dato ra pud ang una-una sa kwarta, dili na dato, di lang dato sa kwarta, espirituhanon nga pagkadato. Dili ka matured sa imong pag-alagad sa Ginoo hangtod gid naa pa ka diha sa imong nahimutangan. Pero kung pakuhaon ka sa Ginoo di sa imong nadapit, palayason ka sa laing lugar, di makabulayas ug wa kay kabikil. Di pangitaan kag bikil karon. Itaan kasi mo igsuon nga kadang mahimo siyang dalo sa imo. Mahimo siyang pangit ug kinaiya sa imo. Gikatugutan sa Ginoo para ang iyang pagbuot matuman ang iyang pagbuot, para ang iyang gusto sa imong kinabuhi matuman. Kasi kung imong tan-awon daghan kayog mga panghitabo nga makaingon ta nga lisod kaayo, murag lisod dawaton ba, no? Muna nga ingon pa ni tatay nga ang plano sa Dios makapahiubos. Makapahiubos, pero kung imog yung sabton makaigsuonan, kuan magun ang Ginoo ka nang dili nimo masabtan kung asa agi ang iyang plano. Idawon pa ka ang plano sa Dios, kanabitang pakaulawan pa ka, dunay panahon nga katawhan pa ka, pero sa end di ay na makaigsuonan naa ang daghang blessing. Naay mga panahon nga murag ma-discourage ka, naay mga panahon nga di nakaganahan nga naman murag mabasol pa nimo Ginoo unsa naman ni Lord. Pero dito di ay sa katapusan, dito nimo ma-appreciate makaigsuonan ang panalangin di ay sa Dios nga grabe. Kini di ay pagpaubos ka, nakauban nimo ang Ginoo. Grabe og blessing. Kanang igsuon nimo ikaw paubos na ikaw nga nagapaminaw karon dugay na mo na wa nagtiog sa iyong papa. Unhi ra gud na, unhi lang. Di na mo kuan. Pag unhan nimo na naguwat ra magud unhan nimo na. Munang usahay mutabok pata sa tong garbo. Hula-hula pa lang tadaan i-bless na ka sa Ginoo daan diha. Kana bitaw naghula-hula pa lang kang ay pasaylo na ako na siya kay kanang igsuon ra man pud mi. Kana pa lang nga word daan, kanang dugay na nimong giampo nga wala gitubag sa Ginoo, diha na ibubo sa Dios, di ba? Kristohanon ka, dugay na kang wala ka nakampo, dugay na kang nakampo sa Dios. Unya wala gitubag-tubag. Maunay babag mga igsuon nganong wala gitubag sa Dios sa imong mga pagampo. Pagpaubos lang yun. Muna ikaw karon mga igsoon, ikaw nga nagapaminaw, matingala ka nga walay blessing ang pagpuyo, walay panalangin ang pagpuyo. Gumikan sa pagdumot nga naa pa sa imong kasing-kasing. Gumikan sa kasakit nga naa sa imong kasing-kasing. No kita di ay makaigsuonan nga kanang dili nato ni adto sa uban, kundi mismo sa atong sarili, kita nga mga Kristohanon ato ning buhaton mga igsoon tungod kay kini ang pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo nato nga kita magapaminaw
sa pulong sa Dios uban ang pagpaubos da sa Ginoo. Sama kang Isaw, kang Jacob, kang Rebecca, kang Isaac nga silang upat makaigsunan, sila ang nakaprograma sa Ginoo nga kanang makatuman ni ining maong declaration nga mudaghan ang panalangin, mudaghan ang tao, ang kaliwatan sa tibuok kalibutan diha magikan sa ilaha. So diya na to makita mga higala o kaigsunan nga grabe ang programa sa Ginoo. No, dili na to matugad, di na to masabtan mga igsuon ang programa nga gihatag sa Ginoo. Apan gusto na kong masabtan nimo igsuon nga dili na to sayangan ang panahon. No, di na to sayangan ang panahon nga kita makaigsuonan nga kana bitawng padako na to ang garbo sa itong kasing-kasing. Dili gusto ang Ginoo na ano man, di na to ma-receive, di na to ma-open ang blessing sa Ginoo nga gihatag sa Ginoo lang nato.